ang Ginoo maana kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Sumayaon ikaw, O Ginoo. Si Herodes nga mao'y nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang butang nga nanghitabo og nalibog siya pag-ayo. May mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag. Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias. Samtang ang uban miingon pagayod nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, gipapunggutan ko na si Juan. Busa kinsa man di ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya. Ug midugang ang iyang tinguha sa pagpakikita kang Hesus. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, ang atong binuhatan karon mamunga or duna gunay epekto sa umaabot. Sama kang Herodes nga diin siya misugo nga papunggutan si Juan sa iyang ulo tungod kay lagi siya nakapanaad ngadto sa anak ni Herodias. O nya dili siya buot maulawan atubangan sa daghang mga tao, mao nga misugo siya nga papunggutan ang ug ulo si Juan. Ug tuod man gipapunggutan o napunggutan gayud sa ulo si Juan, wala maulawan si Herodes atubangan sa iyang mga tao. Nagmalipayon siya atubangan usadaghan kay niyang mga bisita, pero ang epekto ni ini diha sa iyang kinabuhi after mga pila ka mga adlaw ug mga bulan o tuig, wala gayud siya nahimong nagmalinawon. Mao na nga sa diha nga nakadungog siya sa mga istorya kabahin sa mga gipangbuhat ni Hesus. Ug niya naapagi siya madunggan nga niingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag, nibalik si Elias o naay propeta nga mi pakita o napakita pag-usap. Si Herodes wala gayud magmalinawon. Sa latod nga pagasulti giingon pa siya gayod gisamok sa iyahang konsensya. Mao na nga sa atong ebanghelyo nangindahay gyud siya nga makakita siya kang Hesus. Mga igsuon, unsa may mga pagtulun-an nga atong madala o makuha gikan sa atong ebanghelyo karon. Una, kinahanglan di ay kung mohimo kitag desisyon, dili lamang nato tan-awon ang karon, kinahanglan mutan-aw sadta unsay mahimo nga epekto niini diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Og timan-an nato sa kanunay, dili ang tanang mga butang nga nakahatag kanato og kalipay karon maghatag gayud kanunay nato og kalipay sa mga umaabot nga mga adlaw. Usahay gani mga igsuon ang maghatag kanato og kalipay karon maoy maghatag kanato
o kanakasamok sa ato ang konsensya. Usahay nagmalipayon kita karon pero mahimo nga magmasulubon kita sa umaabot gumikan kay wala o dili gayud kita magmalinawon. Ikaduha, kinahanglan sa diha sa ato ang tagsa-tagsa kakaugalingon. Dili kita mohimo og mga desisyon sa ato ang kinabuhi kun ugaling kita malipayon kaayo. Og dili sad ta mohimog desisyon kung kita sad nasuko o anaa sa kalagot. Nganuman, ang tao nga malipayon, sulayin ninyo, kailabi na kamong mga batanon, kamong mga anak, sulayin niyo pangayo ang inyong mama o kanang panahon nga enjoy kay siya kuyog sa iyang mga gala, malipayon kay sila, sulayin niyo pangayo, di ba dali kina makahatag. Sulayisan niyo surang-surang ang inyong mama nga naa siya sa kalagot, di ba dali sa kay kang makusian. Nganuman usahay kung naata sa kalipay, dili ta makahuna-huna unsay mahimo nga epekto. Kung naa sa ta sa kalagot, dili sa ta makahuna-huna unsa say mahimong epekto kung kita malinaw na or mimilo daw na ang atong kalagot. Sama kang Herodes, nganong naam gyapon na samok yang konsensya, nganong napapunggutan niya sa ulo si Juan tungod kay malipayon siya kaayo, mihimo siya og saad. Nga saad nga para kaniya dili na og dili dapat bakwion. Sumuna nga kinahanglan di ay unsa may angayan natong buhaton, balik na sa ta sa gitawag na kog common denominator nga mao gayod ang pagampo, pagpamalandong before mohimo og desisyon. Ikatulo og katapusan, kinahanglan nga ato sang kanunay nga pahinumduman ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Nga bisan pasad sa mga panahon nga nakahimo kita og sayop nga mga desisyon sa ato ang kinabuhi. Ug tungod sa mga sayop nga desisyon sa atong kinabuhi, ang sala nakasulod diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon o diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi o nakahatag kita kagulanan ngadto sa uban, naghatag kita kasakit. Kung muduol kita ngadto sa Dios ug mangayog pasaylo, ang Dios andam gayod kanunay nga mopasaylo kanato. Tingali mo ni usa sa wala na buhat ni Herodes. Human niya papungguti sa ulo si Juan, wala siya mohimo og mga lakang agig bayad sa sayop nga iyang nabuhat. Mao sana mga igsuon kita sa atong kinabuhi, kung nakahimo kita dili maayo ngadto sa atong isig katao, kinahanglan mohimo sa dayta og mga maayong buhat ngadto sa mga tao ilabi na ni adtong atong napasakitan, ni adtong atong gikalagutan ug uban pa. Sama nga ang Dios kanunay gayod nga naghatag og kaayuhan kanato bisan pa man sa atong pagkamasupilon, bisan pa man sa mga higayon nga wa kita mutuman sa iyang mga kasuguan, pero nagpadayon siya sa paghatag kanato og kaayuhan. Muna nga kita muduol kaniya mangayog pasaylo kay kita ang Dios mapasayloon ug mohimo usab kita og mga lakang nga diin makatabang kanato pag-ayo sa atong mga nakalanliang sakit, ilabi na sakit sa kalag. Palihog manindog.